Mga panultihon 23. Iniglingkod mo aron sa pagpakigsalo sa usa ka dakong tawo, itanom sa imong hunahuna kung kinsa siya. Kung dako kag kaon, pugni ang imong kaugalingon. Ayaw pagdinalo sa lamiang pagkaon nga iyang gidulot, kay tingalig gibitik ka lamang niya. Pagmatngon nga dili ka maugta sa imong pagpaningkamot nga madato. Sa usa ka pagpamilok, mahimong mahanaw lamang ang imong salapi, daw gitugkan kinig bako ug mulupad sa halayo sama sa usa ka agila. Ayaw pagsalo pagkaon sa tawong tihik. Ayaw kahangol sa mga lamiang pagkaon nga iyang gidulot. Kay sa hilom, nagwinta siya. Siya mo ingon, sige, kaon pag-ayo, apan dili kinasingkasing ang iyang pag-agda. Isuka mo ang imong nakaon ug mausik lamang ang tanan mong pagdayo. Ayaw pag-usik ug panahon sa pagpakigsulti sa usa ka buang-buang, kay wala kinibili alang kaniya. Ayaw gayud balhina ang karaang utlanan sa yuta o iluga ang yuta sa mga ilo. Gamhanan ang ilang tigpanalipod ug siya ang mulaban kanila. Sabta pag-ayo ang mga pagtulunan nga gitudlo kanimo ug pamatia ang mga pulong sa kaalam. Ayaw pagpanuko, pagpanton sa usa ka bata, dili makamatay kaniya ang bunan, kundili makaluwas hinuon kaniya. Anak, malipay gayud ako pag-ayo kun mahimo kang maalamon. Mapagarbuhon ako kun makabati ako kanimo nga magsulti sa maalamong mga pulong. Ayaw kasina sa mga makasasala. Hinuon, padayon sa pagbaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo sa tibuok mong kinabuhi. Kung buhaton mo kini, mahayag ang imong kaugmaon. Anak, pamati ug pagmaalamon ug ayaw pagbinuang sa imong pagkinabuhi. Ayaw pagpakighugoy-hugoy sa mga palahubog ug sa mga ulit, kay ang mga palahubog ug ang mga ulit musangpot sa pagkawalay nahot. Kung magpunay ka lamang kaon o katulog, magkagidlay ka sa dili madugay. Pamatia ang imong amahan, kay kun wala pa siya, unta wala ka na tawo. Ayaw pagtamaya ang imong inahan, inig katigulang na niya. Ang kamatuoran, ang kaalam, ang kahibalo, ug ang maayong panabot, angay nga bayran aron maangkon, apan bililhon ra kini kaayo nga ibaligya. Ang amahan sa tawong matarong magmalipayon gayud ug makapasigarbo sa iyang anak nga maalamon. Himua nga makapasigarbo kanimo ang imong mga ginikanan, ihatag sa imong inahan ang maong kalipay. Anak, pagmatngon pag-ayo ug himuang panig-ingnan ang akong kinabuhi. Ang babayeng nagbaligya sa iyang dungog, litag nga makamatay. Mag-atang sila kanimo sama sa mga tulisan, ug mao kini ang makahimong mabudhion sa daghang mga lalaki. Pakita akog tawo nga kusog kaayo mo inom ug nakasulay pag-inom sa nagkalaing-laing ilimnon, ug ipakita ko kanimo ang usa ka tawong makaluluoy ug nagmahay sa iyang kaugalingon. Kanunay naghimog kasamok ug kanunay nga nagpagulbol. Namula pa ag-ayo ang iyang mga mata, ug may mga samad siya nga mahimo untang kalikayan. Ayaw patintal sa bino bisan pag pula na kini kaayo,
ug madanihon kaayo ug hawot kaayong tunlon. Pagkasunod buntag, bation mo nga sama ka sa gipaak ug bitin nga lala. Makita mo ang mga talan-awong makahahadlok ug dili ka makahunahuna o makasulti pagtarong. Bation mo nga mao ra kag atua sa ilalom sa dagat o atua didto sa palo sa usa ka barko nga gituya-tuya sa mga balod. Moingon ka, tinganig na igo ako o gibunalan ba hinuon apan wala ako mahinumdum. Nganuman nga dili ako makabuka sa akong mata. Gusto pa akong muinom.